Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
Maaf. Naghahanap ka mga pir. Kapan kau sa tayo beri anu di sana. Salamat ka sa tayo. Kau sih kau sendiri, seronok mo. Jadi ada yang terus lagi TV. Ari yung lawad to at Mr. Unyat. Unyat kape kan. Kolog. Eh, yo. Para. Nga di ba tayo? Ito siya gila. Sungguh na juga mo kembali ini. Ano guys. Billboard niyo na guys. Kawar pa amor mo sa diya. Ngaing. Guys. Dara pa guys. Eh, sorot ya.